Balaang pag-ampo sa Espiritu. Umarika balaan nga Espiritu, puna ang mga kasing-kasing sa imong pagkamatinud-an, o pasigaa diha kanila ang kalayo sa imong gugma. O pagabaghoon mo ang nawo sa yuta, iginhawa ka na mo ang balaang Espiritu, aron ang tanan namong mga hunahuna mahimong balaan. Lihok ka na mo balaan nga Espiritu, ang among buhat usab mahimong santos, dani among kasing-kasing Espiritu Santo, aron higugmaon na mo lamang ang balaan. Liguna kami balaan nga Espiritu, aron kami makapanalipot sa tanan nga balaan. Panalipti kami sa Espiritu Santo, aron kami sa kanunay mahimong balaan. Amen.